Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko, walang masayang na sandali kahit ika'y malayo. Yung mga blackheads. Sa di nga. Kung ano mga paminta. Mga along. Along. Doon kay Okay. Saman ka. Ulo ko pag- bahay sa labi kag bukid. Go kay kag naw. Ulangan. Kuan ba yan yung sponsor? Ben akong buhok no. Sponsor. Sa kuan. Leo Levita. Wow, buga. Napakailangan sa fake ko. Hindi mo gani Fake fake na ba? dahil gihatag mo niya sa akong boyfriend Sa dahil. Oh. Inki ba daw? Dili Oh, siya. nalumping. Okay. Hindi siya fake ba? Wala. Gihatag ni Day. Ikaw, wala mo naghatag sa inyo. Wala kay uyab. Mm. Oh. Diba? Happy. Happy. Pamay tiyad buwan di mga gulay karon. Sabay na lang ta sa balay kaon. Kina ko mga mais dito. Ginan kong mais, Jude. Yung magkuan ta kan tinunuan ng munggos. Ito ba? Ito ba? Ito ka na namin. Dili dara. Hari, kanina lang okay. Ikuha na to sa akuan. Sa munggos. Pwede ba na? O pwede na siya Chinese garter pechay. Cabbage. Di ni gabi. Chinese garter. Ay, Chinese pitsay. Pitsay. O, pitsay. Opo. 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 Then ano kani oh. Kalabasa. Buta lang ito kalabasa. Kapit kay panik ng kalabasa. Mamay na tag powder na kalabasa di ba na anak? Ay, powder ka ron. Ah, ba? Wala bang good? Ah, wala di ah. Kailan man yung kanon. Ikaw ba yun? Buta sa dara mama, may sa mama init sa. Ha? Yung may pan. Pan. Ayo. Ayo. Mamay pig pan. Sana pan mo gusto ka tuloy pala mas ito nga? Alangan. Bagong bayan or katong fig pan. Fig Kabalo fry. ka fig pan. Wala may fig fry ka ron. Na utro. Kanang fig pie daw. Kanang hindi pala mas tunga. Kanang murag kanino kana. Mo ni fig pie. Yung na fig fry. Sabi na. Kana, fig Kana. fry. Salad. Salad. Tagay mig royal isa ka dito. Ay gagmay na lang kanang with straw. Naa. Laay kay karong ano no? Kung ate ba kay nawala? Duha ka gagmay kanang isulod og straw. Support. Kung ate ba? Yung tagay na lamig ko na sila ping kami na lay sulod. Nakay na to. Ha? Si ate ba nawala? Okay labot po si mong ate, wa ko labot na lang. Dili ko mortal enemy ini. Ano man sige mong away Tagay na na mi ate? sulod na ako lay sulod. Ano sige mong away ni ate? Kuan man na insecure. Picture go pa mo na ko Grade 1 pa lang ni Ana, insecure kay na manghilabot na sa mga bag na Ay katong wala pa ko nakuha na panganak. Ikaw may unang ipanganak. Dili mo gusto siya ako Siya ate. di ay. Ate gay na ko siya nung. Tiguang mo siya. Kami na lay sulod. Hindi ba ko ginanjud sa akong igsuon po. Okay. Mula siya na insecure sa akong beauty. Ami straw. Duling kisa. Ay, napag-straw. Ayaw kay dirty kay basta ano wala na Dirty. cellophane. 10 minutes na niya. Di ba na inanda? Uy! Anaon man good na siya. Ay, Oh. biro isulod mo siya. Ay, ana di ay. Sige, kay straw. Si ate ba kay... Na siya kuan mangliligaw. Maniligaw. Oo, ako ate niya. Atat kay iya mangliligaw. Paglagot yun ko. Itong big five mo. Atat kay sis! Ang talam. Pagkadulit eh. Nag-video-video ta dali mo lang. Wala. Sa mga pinadali. Nagkaan pa kay mo sa balay nung unsa ka diri nagsigag tambay ang tindahan. Nagpasabay na Oo, ako na pwede mo ni. Mga on rami sa balay. Makahimo na pugugsa na taon-taon. So sada, wala man te, kay nagkuan man diri. Pawaya po sa balay ti. Uy, sige na kagsugot ako aba. Wala ko nang katabang daw siya, ano Nila siya. ako kay nakoy giriban. Riban. Riban with cellophane. Para asa, pandaw na ninyo sa Dalagyan ako cellophane mo kay para makumpleto na. Wala rin ba ni cellophane? Sa cellophane. Bongga! Tinuod yun nila cellophane. Oh, dili na kong naribay kay katong silingin mo na isa, mo to tigriban yun na to si ano, si Janet, Agata. si Janet ba? Si Janet? Oo, nagariban-riban man. Nanunog ang buko, ginani oras sa Janet ka nagariban no. Hindi mo ganito mo, laliyo ni Bita man eh. Ha? Laliyo ni Bita. Ay, pa-highlights ni mo. Sponsoran ko niya. Pagkura nindot kay mo ha. Uy, nindot magpariban. Mo na nag-practice kag riban-riban. Ikaw, gusto ka magpariban. Ay, di naka-break dead ko. Di ba riban mo na to ba? Alam mo gusto.
Imong naong baribalo na to. Kumot ka kung naon. Hmm. Imong naon ko ito, huwag kakaliban sa buhok ko. Utang man. 2 gigs. Tugip. 2 gigs na, di ko yung pagriban nimo karon. 2 gigs. Sige. Tugib? 2 gigs. Hapon o gabi ang bayad. 2 gigs. Ikaw ka daw? Ay, maugay na kung ano, di man po pwedeng utangon ng kuan. Ay, pulos mong tugip ko isa ka adlaw. Bumukti ko sa nagaling pandemic gani no. Uy, kauri na gud sa balay di. Yan laguti kay magpauban Ikaw pa ba siya sa ginahimo naman ng yaho. katabang? Igsuon ako na pero ako na ginahimong katabang. Usa man daw tanan halos lihok. Ikaw sino daw paglaglaag. Wala ko naglaglaag, nakahiling mo. Papahawa yan, pud kuti, uy. Sa ano ba sa kuan? Sa Yuki. Yuki. Yuki ba? Pasilingan ako. Si Yuki. Si Yuki ba? Ikan siya Yuki. Ah, ano to man? Di ba kay namo tay bagong ano ron? Bars. Virus? Baran. Baran. Ito ma... Ay, bagong kuan sa color, variant. Variant sa ayaw mo ba sa virus. Oo. Ay, virus? Oo. Pata ka na bugati. Uy, asa makakabalo na po anak Okay, ko, uy. abot di ba di kan Ikaw ba kasi patawag chismis mo. Pailan jud Di kaso ba ni na Yuki. chismis? Ako abang na siya di abot na pero Kasi naswab di ay. gisuwag gani siya. Hindi ako sa may problema. Negative pero Adlock sa pungka. Uy, Hindi kay. Sa so pagikay na. baryan tabian na isog di daw kayo nga virus. Bro, gilani ka isog oh. Mas sure ka? Mas iso mo kag Di beauty. isog lagi daw kaayo na virus da, virus. Virus. Kung isog, negative naman siya. Di wala problema. Mapariban sa kuha ba? Agtuon ba na ako? Iliban na lang sa atin niya, kuan ba? Uy, dagko ba kayo ng UK? Pound ba yun na Hmm. Labi, Naipi ato hawas ang dira, di hawas sa. isa man. Pamalit ko. Di naman ka sa tindahan. Tambay. Ay, si Parawi ate. Ikaw no, kuan. Pamalit gani mi oh. Namalit kayo ay mo tambay diri sa tunga. Kay Ito na na tutuan na ba si pangaway? Di si mo tambay ang tunga. Dapat mamalit dapat love. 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 lang ta. When you still love each other. Oh, si kaglab lang tanawa imong now. Nalab na. Dapat mo naman sa tunawang ate. Nalabhag. Kuan, isa pa ka Tulo po. royal. Mas kay 30. Kuan, royal. Isa pa. Isa lang. Ayaw royal imo ha. Ato dyan mo nasa bote. Zunro. Ito nasa bote na royal. Na Zunro. Pakisulod sa silupin. Zunro. Butay straw. Ay, Junrok, ikaw. Ano pinatyan Ay, na. sige, ano ba pala? Pa, diya. Ikaw sige paglaban sa iya. Dito na lang kamo puyo Ay man siya ay nagmahal sa sakwa, ikaw wala ka nagmahal sa sakwa bilang isang kapatid. Ay, nagina. Dapat kitang duwa magmahalan ta pero sige ka pangaway sige. Ikaw sobrang nakahaba. Kasi sobra. Na, makusian ko na yung bugan karon. Hindi na nagati ka daat. Sa'yo pa kisabuntag, sige na kagkuan. Sa'yo pa Ito kayo. na gurito, be. Sa'yo pa kayo nag-soft drinks na. Tawagan itong taga-Yuki, ina mo. Dahin ba na itong pariban? Ako yung mauna matakdan. Ako yung mga Alayo lang. palawot. Di rin magkabatakdan, ana. Di, ikaw nung kuan din ka diretso. Ikaw ba yung I-judge judge yung diretso. I-judge ba yan ni mo dayon? Immune na makasabay. Tingnan na lang dito na, pwede ba daw riban? Long distance lang pagka-riban. matakdan ng virus. Hindi, baya ano lang, internet lang, pag ano lang, baya Zoom lang. Zoom. Baya Zoom ang riban para di ta maano. So, pag sarit sa buhok, kung ba yung Zoom? Mga kung isa ka smoke, ay katong ano, ano oh, kanduban. Mali ko pagkabutang niyo, di ko ganyan ano, maklaro. Maklaro sa kanang silingan at agi-agi tadi, mga na po, musuyo. Dalo, jud ka. Hindi na dalo ang inana, mga magud sila, malagot mo. Ay, hatagan din mo. Kani ang sudlan ko kay para di maklaro. Yabo. Balik ko na namang bayad ha. Ang solo, ano mo? Di mo klaro sa mga ikaw una mga na po na sila dira. Kabalo kay kanina makita pagkaon mangayo dayon, surab kaayo. Mudi alaon, malano nagsabaw sa bulalo ron, mangayo ron nagpaniud to. Wala siya bulalo. Dili uy abi man na nila murag igi na. Diba di na halata. Ko kay utok. Nga na pa anay abot dira sa unahan. Asa man ka? Karon noon. Asa man ka nung sigo uban sa kuan. Ulit namin dahil. Sabay lang pa uli. Ayaw never. Magtaksi ni. Taxi ka rin kanto si unahan. Sige lang para inyong sosyal. Ana man na karon. Ang uban gani unahan na ila magtaksi di para Siya inyong. mo magkakabayadan na oh. Bayarin na. Utang pa na ako kay nakoy pundo dira. Utang na nang tindira. Pundo. Nakoy pundo dira. Yaw. Para magtaksi sa pamara. Uban man ni. Pag-uban, nami atuon. Magluto man ni Asa munggo. ni mo ito? Tuon silang balay. Magbuto magbunggo. Mag-shopping. Ay magkuhan doon yung mag-uulong yun. Hindi na lang ko ano. Kung ikaw ha, ligtas sa balay ha bago ka mag. Wala akong kalimpyo o ganina buntag pa kadlawon alas 6. Dako kis at Guwapo ni guwapo. Uy! Sige ba ko di? Sige agi na ko di. Michael ko? Michael Ano ba na lang ko ba magulay ta? Kami
tabang nimo na nakakuha ng wala lang kamunggay bigay. Kulang kamunggay. Uy, hindi naman tagi anong kamugay makawala na. So, kami na lang dito, ti. Uy. Giting pa rin tato. Ayun, so. Kasi kamunggay ba? Tagi ang sakon ko. Wala lagi. Ako bahala. Uy! Ayaw! Ako bahala. Ate, makuanan ka di, ate. Ay sabag ay, baka huli mo. Alate! Nangawat ug nawat ka man te.